O karon, balik sa atong makalingaw o matulun-anon nga tulungan sa radyo. Doktor sa kahangunan. Kauban ang ila o pagkan na doktor. Dr. Edward R. Cagabe. Patong na ka, Doc? Kanina la. Ang akong ginaistorya sa inyo may galang, medyo karon pa siguro mga kadungog ana ba kay wala man di ko ka encounter og pasyente nga knowledgeable, knowledgeable sa unsa pag atubang og doktor. Kung makanotice mo, since sa pagsugod na ako 2004, ang akong ginatudlo sa inyo, unsaon ninyo pag istorya sa doktor. Ngayon mga sayon man na istorya sa doktor. So, sa tinuod, malakanandrakas lang ninyo istorya sa doktor ba? Nya, ang doktor po, naminaw, libugation. Libog na. Sakit akong tudlo, dok. Unya, masakit akong tangkugo, dok. Tanawa, paminaw, rago kamoy naminaw, ramog na maligya, bawag kanang kuan, isda. Dok, palit mo isda, noy. Pula ang ikog. Uy, Santa Cruz, ang ikog may istoryahan. Di ba? Mamalit mong isda, matanaw mong ginoo mata. O para kaya po sa doktor. Mayroon mo nga, sakit akong tutunlan, dok. Mutanaw na siya sa tutunlan ni mo. Wa pa ka, sige pag-istorya, sige na siya gunahon asa man ipaingon ng istorya di on amor ni Manoy. Masing mapilan pa sa panahon ako sa gituloy ko, dok, patay. Tiyaw mo na pila ka tuig ang iya mong istoryahon niya. Wa na. Libugation ng doktor asa siya paingon unsa iya i-diagnose. Mao lagi na ini. Mga manang. Kanang pila ka seconds sa inyong paglingkod dito sa tubang sa doktor. Precious kay na siya ba? Dili itong chicks na yung mga precious Ang sa tinuon may gala, paglingkod nimo sa tubang sa doktor, wala na, focus kay na siya. Mahuna-una dahil na siya asa ka ni paingon ng complaint sa pasyente, no? May pagsud mo sa klinik, linakwan pa lang nimo tanaw na niya, ayay. Magunit-gunit, mas bumbong si Manoy. Nasuna na vertigo ni. Paglingkod, niya imong complaint, dok. Sakit man akong lubot, patay. layo kayo mong chip complaint ba? Niya makita na niya daan nga. Magunit-gunit, nagasbumbong, di. Ayun, na sa doktor, nga siguro niya high blood. O na-stroke siguro ni. O nga nung nag-vertigo man, basing daay sakit kasing-kasing. O kung ba, kidney failure. Yung nga naman na, i-checklist mo na niya, may gala. Pagsulod mo sa klinik, i-checklist na niya imong pagtanaw niya sa imo. Di naman na siya mo tanaw imong kagwapa. Wala man na siya. Ang iyang ginatanaw kung unsay mga simptomas ni mga di nimo masulti. Nya kung mo complain kag layo pa sa tabato na imong complain, ay babay. Di gina ka diagnose ba? Hello, good morning. Good morning, Doc. Yes. Kanang ako mas bandok ba, 58 years old, tapos taas na kayang playa. Luspad naman po siya niya. Ang advice sa doktor, mag-blood transfusion. Okay ra? Ay wala gyud laing murag yun na transfusion dahil kay once nga mo takilid na ng iyang hemoglobin palang daan, maapektuhan man tanan gikan sa iyang other kidney, sa iyang kasing-kasing, sa iyang baga, sa iyang utok. So transfusion lang yun. Okay lang, Doc. Okay, importante na siya transfusion una bago na siya i-dialysis. Wala din tayo plano magpa-dialysis, Doc. Agoy, pila na i-creatinine niya dahil? Mga 1,000. Ag Santa Cruz de Igos. Wala na siya option dahil? Oo, abibiyan ninyo dili na siya kung ba kanang life-saving man ginang dialysis. Kaya mang temporizing gani siya. Dili na siya pwede ka ng dili na siya pwede kay the moment ka mag-congestion na yung baga baka nang magtubig na ulahin na mo. Ulahi kayo. Pila edad sa imong bana? Mag-transfusion lang kami, Doc. Pila edad sa imong bana? 58. Sus ka bata pa. Pwede pa mo sakas kapayas na ba? Pastilan. Nanong di man siya magpa-dialysis tay? Siyempre, gasto kayo, Doc. Ayaw. Ever naman ka ng dialysis. Ayaw siya kuan kay ang tao ang
kinabuhi sa tao ba? Mabayran, dili mabayaran. May pag magutang ka, utang mo diha. Injection naman siya daw katong iyang Erythropoietin? sige ito pangalan. Oh, erythropoietin. Poitin. Wow, wala din mo na siya. Magdugong lang mo na sa dugo. Pero dialysis yun may pinaka-importante. Bitawdok no kay Oh. mga pare-harang siguro ang magandang pero poitin kay mahal na yan. Wala man na siya. O, dili, wala man na, kung kan man na siya, kung track pa na siya, giayo ang ligid o baterya, pero ang makina, wa giayo. Oo, dili na mao. Ang dialysis yun. Tao lang kaayo. Oo, dili siya mao ang kuan ang inyong focus ba. Dito gyud mo focus sa importante sa kidney. So, mag-blood transfusion ang sabi ba si pula-pula pa siya dok no? Oh, taas ng kaayong tulo kasi mga ana, anemic na po siya. Basta pag human transfusion, dialysis gidayon ng isipon kay wala man gyud tay laing pagi, wa pa man imbento gud ng injection, tabletas o capsule para mo kuan ang kidney. Wala pa gyud. Okay? May butat. Thank you kay Doc. Sige. Isa po ni siya may gala. Ever since 1960s to 1980s, sa isa ka tuig siguro makakita ko ka ng kidney failure. Pagka-doktor na ko 1980 paingon sa 1990, may ganing makakita ko isa sa isa ka bulan. From notice din ako ng dialysis, no? 2000, pagsugod 2005, paingon sa 2000 karon 17. Ang rason, daghan kay ko mapasangin lang ba? Daghan yung kay good. Number 1, ang tabletas ihatag sa inyo sa doktor, isa ka parmasyahan, oy. Number 2, magbut-buot mo inom tambal ba? Abi ninyo masayon magdoktor. Number 3, daghan kayo mo suggest nga inom mo na, ibabukal ni, inom mo na, kana siya, may makaayo. Santa Cruz Digos. Basta ang rate sa kidney failure ng may gala, di pa sa una, 1:1,000 man siguro, 1:2,000 ba? Karon ang rate sa kidney failure ba sa population, for every 10 katao ba na kidney failure isa. Ano na ninyo? Ambot ano man gyud nga gusto man gyud mo magdoktor? Dili man na siya gyud dili man gyud ani siya kuan ba? Dili ninyo makita ang unsa gani nga unsay maayo sa inyong lawas. Dili mo maingon mo nga kamo ang tag-iya sa inyong lawas, bitaw. Pero ako gani nga madaot akong sakyanan, wa ko kay kibaw-an anang sakyanan. Moadto gyud ko sa repair shop, oy. Di ko magbut-buot og kuot dito sa sakyanan. Palay gyapon sa amo mga doktor, dili lagi na siya pwede matun-an sa internet, oy. Bisa pa kung saan na inyo. Most of the time, distractful ang inyong ginahimo. Kadaghanan sa inyong makuha nga istorya na dili doktor ang istorya, babay. Tuo lang yun muna ko kay usahay mapulaan na lang ko ba puro kidney failure. Unsa naman ning taon nga surgeon man ko nga puro naman ni kidney failure ako matubang surgeon man ta ako. Mo na siya noy. Mo lagi nang yung taon ko kasabot nga naman nga gusto man gyud mo magdoktor ba. Naamang tay daghang kay nagdoktor. Maingon mo nga mahal kay konsulta dok. Wa mo kayo 50 na lang gani konsulta sa SPMC. Ana pag sa barangay center bayad. Kay kana siya maski kung palpak manggaling ng doktor inyong katubang. Kana siya wala na sa dili ingon nga compare sa inyo 1:1 siguro na inyong mali. Pero sa doktor dito na pa yung may posibilidad nga matambalan mo kay ang doktor eskwela gud. Kamo asa mo na eskwela, University of PLP? Ay Santa Cruz Digos. Mo ni siya noy. Nga mo ni siya daghang kitag kidney failure ron ba. Daghang gyud. 0999-927-3141 babae 36 years old, talumok katul permi ang dunggan. Magdugo na sigig kalikot unsay tamba ay day adto sa ENT ha. Ay kana gyud siya, dako na siyang problema nganong katul man kay na siya. Nabasa naman ako ni gahapon siguro
Okay, 0915-528-7662. 69, lalaki, Davao City. Ngano maglagom man ang agi sa injection sa akong bukton. Sobra simana unya mawala. Normal ba ni Dok? Ang injection oy, kung mabaw ang pagtusok, mabaw ang pagtusok, mulagom na siya kay ni dugo. Pag humang injection, iduot yun na siya for at least 3 minutes. Kay kanang giagian sa injection sa dagom, nakaagi ko ng mga ugat. Di mo lagom yun na siya. Sa pagtusok ka na, pagkuha sa tusok, iduot. Dili kinanglan ang alcohol. Madto matanaw bitang mo sini ron. Wala na ng alcohol diya sa injection site Wala na. Maski dito sa Amerika, tusok dito, wala alcohol Iduot lang para dili mo dugo. Tumura na importante ang katong pagdugo. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Na. Unsa tugtugon mo tag piano? putla na siya. Usay kana mga mga pasyente ba nga kanay mga callers na to baka di gani kasunod dayon kuan na yan manluod. 0905-074-9364 Tagum, girl, 48 edad, magsigig sakit dalunggan, magtingog, matakdan na ang pikas Dok. Ay kani siya day sure gyud ko gyud nga dili sa dalunggan ang problema na day. Either na kay Meniere's disease or naadyo kay main problem sa imong cardiovascular system. Mao na siya noy. Kung naminaw mo sa doktor sa kahanginan, daghan yung matun-an kada minuto. Cardiovascular system. So, adto ka sa imong doktor, Dok, na ako'y problema sa akong cardiovascular system. Magkurog-kurog na yung doktor. Kibalo na ka. Hello, good morning. Dulaw na. Maadzong buntag na. Maadzong buntag. Yung buntag ko, malalagay ko. Uy. Chris Pagumbayan. Say ato, doy. Ako'y panguntudak ng mga dokta kung ano tayo angay na kumuhatong bagay. Ako'y almoranag to ba? Nagdugo na siya, Dok? Kung tinitaglaw dok, sige ho, pangang ining dugo. Gahi may mong tae? Humok. Humok dok. Nagkaon naman ko ka ng kapayas itaw niya. Nagkanam-anam na daw kawala ang iyang dugo. Pero dugay siya sige dugo gyapon. Ikadok sila taglaw karon dok. Agoy. Ang una nimo is isuwat og ka ng papel. Pagpalit og facto suppository, facto FAKTU. Sige dok, atong pasulat dok. Facto, F as in flower, A as in apple, K as in kitchen, T as in tiger, o U as in universal. Facto. Kana siya isuklod sa imong lubot kada gabi. Karon kada gabi. Tapos maghimo ka og kanang magtadtad ka og ice ba? Kanang ice nya gamayon nimo imong kadakol sa munggol. Gamay kayo. Lapis, munggol no. Unya mo na isuksok nimo dayon karon kung nagadugo pa siya mo na isuksok nimo dito sa lubot. Sakit kay na siya pero muundang yun ang dugo gidayon ana. Mawa ang pagdog na malihubad sila mo. Mohiyos na siya pero kung ingana gani nga mobara na sa imong lubot, operasyon na ginadoy. Pero sa schedule sumadok ng sikap yaro sa Davao, manda unta ko ba? Monday to Thursday na ako assistant sa Friday ug Saturday. Sa Davao. Davao. Asa pita dok? Sa UM Multitest Diagnostic Center. Dugay naman day ko consulting nga taga UM ko no. Ay hindi mo instrument para kumanok ba? Ala. Kay tagaan pagkaalam mo nang patabang ni mundo. Lagi. Ato kay pasulat sa pangasawa dok. Ato ka dito na street sa Davao. UM Multitest Diagnostic Center kaning naa sa University of Mindanao ba. Tapos tapos Ponciano Reyes na ang street ana. Basta nakita nimo ng UM Multitest, mo na siya. Musunod ka room number 21. Friday o Saturday ka dok? Wala ko sa Friday Saturday assistant na ako na. Nya sa Monday mala ko. Monday to Thursday.
Monday to Thursday. O, kani akong pusunod ba mo? Mo sakit din akong pusun ba? Mo gilay posibilidad pero daghan man po Hinoong rason nga mo sakit ang puson. Isa po na siya nga naay na nasama dito sa imong lubot, mo sakit po ng puson. Nya, kung kayo kusog ang part ito, yung date dito, kung kayo kusog. Ay wala na, anemic na ka. Nya, ako ko yung parang sinus siguro, mo ano yung kuwan siguro, kasi balitong ito. Dili na siya maoy. Di man di na siya mao. Na anemic na ka. Kasi siguro, ba na ako kumanok? Sige, basta ang importante doon sayo ka kayo kay basta nauna ng 150 sa imo ba. Kapag ako, magandang, mag-trip. Momong usually ginahimo sa taga south. Alas 3 pa mula ka. Kay unahay na lang, unahay. Murag tigso. Parang ito, basta kay, mag-anak dito kay, makuntinto ko ba? Sige, okay, sige. Okay. May motag. Pili ko sa Ginoo, salamat tayo. Matingala gyud atong signal ni John. Ang layo hinoy gwapo kay signal, ang aning tagapuan, tagapuan, taga katitipan dili pangit kay sound. Ay, okay. Asa natin? 0922-814-6814-61. Tayo pa ha? Ang among number diri sa kuan kasi nagkalimot mo siguro surya sa inyo nga ang akong clinic yun nasa Multitest Diagnostic Center sa Ponciano Reyes sa Davao City. Nag-opera ko sa tanang hospital except sa SPMC sa government kaya ako may Surgeon General sa District Hospital sa Samal. Ang university ang akong clinic doon sa Radyo Ukay. Kung makita ninyo yung karatula ng Radyo Ukay, pahitaan mo ninyo yung karatula nako ay nakabutang nitong dako kayong Edward R. Kagapi Surgeon. Naboy makita niyo yung dako o karatula sa Multitest. Muna siya diri sa Davao City. So kamong mga taga Agusan del Sur, Hinatuan, dito sa makalimot mong yung ng General Hindroso o ka ng mga lugar diha makalimot ko mga pangalan. So kamo diha tigpaminaw, ayaw mo og anhidrig dili mo alas 11 na sus wala mag-hotel gid mo bago mo kakita sa ako ba. So mun lakaw gid mo diha mga alas 2, alas 3 kay aron mauna mo diri sa clinic. Sa tinuod ba ikaw wala gi way pabor-pabor ni ma. Gahapon lang niabot nag 120 man siguro pasyente akong gitan-aw gahapon ningon surrender na ako utok may gara wala na ningon nga kapuya ni wala ningon na lang sige trabaho na lang tadong. So una kay mag-init na akong ulo basta sobra sa alas 6 gahapon alas 7 gyud. Alas 7 gabi nakauli 0919-863-6372 51-year-old babae na ay maglihok sa akong lubot unsay maayong pangpurga kanang manggawas tanan salamat. Ang pagpurga biya kay gahapon na po ko nakita nga na ay manggawas daw ang iyang bitok sa iyang baba. Abi na po din na may tabo kay magchinilas naman taon no. Pero naagyat ang pagpurga biya importante gyud nga maka-history exam mo. Kung negative gani nya ma-feel gyud ninyo nga naa gimok-gibok sa inyong lubot, kuha na siya. Isa na ka kigwa sa Bisaya pa. Nga kuha niya po na siya, bitok gyapon. Ang pagpurga is 4 tablets sa Quantrel. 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 Dili siya pwede isa na. Dili pwede once a day. Dili pwede. Kay ang minimum dosage sa Quantrel or Pyrantel Pamuate kung na pangpurga is 4 tablets for the adult. So matingala ko gahapon mga manong na doktor nagpainom sa Pyrantel Pamuate Kumbantrin isa kada adlaw. Santa Cruz Digos wala gyud siguro siya nag-eskwela sa parasitology ba. Kay kung na-under pa na siya ni Dr. Chanko, may muna siyang father of parasitology sa Philippines, si Dr. Chanko. Nakaabot pag yung taon ko sa iya. Siya ay nagsugod sa parasitology diri sa Pilipinas. Kaya nag-training siya sa Toluwing University. Muna siya ang #1 nga
Parasitology Center sa tibuok kalibutan. So, niingon siya, kung magpataka gani hatag mo og tambal nga dili mao, ha, mag-wild ang inyong dito. Mag-wild, mato sa ilong, mato sa baba, mato sa dalunggan, bisag asa pa ingon oy. Mato pa sa inyong dughan. Basta dili mao ang pag-inom sa pang-purga. So, 4 tablets, single dose, pasabot, sabay-sabay. Inom mo na, aron makaya nimo ng kapait sa pangpurga. Ginainom sa gabi. Kay liwa na reaksyon. Pag human, pagkabuntag, muinom mo og kanang laxative, sinukot, tulkulax, para, ratsada tanan bitok, gawas ba? Ilibang nimo tanan. May buntag diha, Wilma sa Toronto. May buntag diha sa New York, may buntag diha sa may gabi day. May gabi day sa California. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning, Doc. Yes. Wala ko'y pangutanan, Doc, ba? Akong anak babae, 19 years old. Reklamo man siya, Doc, na either gutoy siya and pinapao. Tapos, yang gipusa. Anang dugo man ang nagawa sa sakit daw. Ay. Furungkil lang ta to. Wala na itong hilabtin niya Nag-infected na siya. Ano kayo, anak, Doc? Nagkuha na siya kanang naggamit na siya ng antibiotic dahil. Kasi Wala pa. nakatry na ko siyang painom karon og Floxa, Doc. Tama na, Doc? Cloxacillin? Doc? Ay, eksakto yun. Dakuon na siya ng babae. Nakuon, Doc. 4 times a day. Tapos manghugas yun siya kuan, ihugas yun niya sa iyang kinataho kanang perla yun. Kaya aron matanggal tong infection. Wala unta to niya hilabti. Ano lang siya nilabtan, Doc? Oo. Naasin si Bate, Doc, Doc, karon baka nangangatong siya. Di ba kasi allergy sa Floxa, Doc? Base. Kay daghang kayo mag-allergy ng tambalan na ba? Ipatan na. Hindi kayo, Doc, ana, ipuli. Ipatan na sa gynecologist oy. Naman, gabi sa malita, Doc, niya. Mao. Ipuli ang cefuroxime. Cefuroxime kadi kay mag-allergy ana. Cefu. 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 Syrup ROXIME. Yeah, 500 milligrams. Ipainom siya 2 times a day. 3 times a day. 3 times a day. Okay? 5 days lang. Pa-stop na yun pagka 5 days kung kuan. Basta importante kang dili sa malipo. Sige, may butag. Wala na panahon, may gala. Next time, mag-story ako about sa family history, past history, o imong environmental history. Kaya kana sila may gala mo na pinaka-importante yun sa diagnosis sa sakit. Abi ninyo, ang inyong chief complaint lang importante, napag-uban importante yun sa paghimo og diagnosis. Si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kamina.